Hello, ga. Ga? Oh, Sorry ha. time paragod nga na nagsorry ka man. Nakasaa, mangod ko ga. Ha? Wadyo to na ko tuyo ah. Kaya nga naman di ay, unsa may sani mo? Nakahawak lagi kong bae diha sa inyo ga. Unsa? Pero akong giundangan kay baho man kay baba. Aw, di ay? Ngiga, no? Wa na di ka makamatngon nga ako to? Ay, Hello? Kinsa ni? Wa na day ka kapamilyar sa kong tingog. Kay si kinsa man din eh. Ah, grabe hagod. Nalimot na dyan ka na ako. Wa man jud ko makafamilyar. Uy, pwedeng mga yoklo? Ako mabita tong lalaking dugay na kayo ni mong gimahal. Pre? Ikaw ni? Ay, imo taon ni bana, oy! Ay, Ginoo, ayaw halangin taon ko kaya ko isaad nga mag-usab na jud ko. Mao na ni resulta sa imong pagsigig inom og bino, gi-ulcer ka na. Usan, palitan te pa ka? Ayaw na lang ng bino, day. Hotel na lang.